Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 6 sa bulan sa Enero tuig 2023. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 23 ngadto sa 38. May 30 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni Jose, nga anak ni Heli. Si Heli, anak ni Matat, nga anak ni Levi. Si Levi, anak ni Melki, nga anak ni Janai. Si Janai, anak ni Jose, nga anak ni Matatias. Si Matatias, anak ni Amos, nga anak ni Nahum. Si Nahum, anak ni Esli, nga anak ni Nagay. Si Nagay, anak ni Maat, nga anak ni Matatias. Si Matatias, anak ni Samin, nga anak ni Jose. Si Jose, anak ni Juda, nga anak ni Juanan. Si Juanan, anak ni Resa, nga anak ni Zerobabel. Si Erobabel, anak ni Salatiel, nga anak ni Neri. Si Neri, anak ni Melki, nga anak ni Adi. Si Adi, anak ni Kusam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Si anak ni Josue, nga anak ni Eliezer. Si Eliezer, anak ni Jorim, nga anak ni Matat. Si Matat, anak ni Levi. Si Levi, anak ni Simeon, nga anak ni Huda. Si Huda, anak ni Jose, nga anak ni Junam. Si Junam, anak ni Eliakim, nga anak ni Melea. Si Melea, anak ni Mena, nga anak ni Matata. Si Matata, anak ni Nathan, nga anak ni David. Si David, anak ni Jesse, nga anak ni Obed. Si Obed, anak ni Buas, nga anak ni Salmon. Salmon, anak ni Naason, ang anak ni Aminadab. Si Aminadab, anak ni Admin, nga anak ni Arni. Si Arni, anak ni Hezron, nga anak ni Perez. Si Perez, anak ni Huda, nga anak ni Jacob. Si Jacob, anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Si Abraham, anak ni Tera, nga anak ni Nahor. Si Nahor, anak ni Serug, nga anak ni Reo. Si Reo, anak ni Pelig, nga anak ni Eber. Si Eber, anak ni Shela. Si Shela, anak ni Kainan, nga anak ni Arfaksad. Si Arfaksad, anak ni Sem, nga anak ni Noe. Si Noe, anak ni Lamik, nga anak ni Metusela. Si Metusela, anak ni Inok, nga anak ni Jared. Si Jared, anak ni Mahalaleel, nga anak ni Kainan. Si Kainan, anak ni Enos, nga anak ni Set. O si Set, anak ni Adan, nga anak sa Dios. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami.
Kung kami muwadaan sa kadasing ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bye.